Mga Pinoyeng Hajj pilgrims gikan sa Mecca giawhag nga magpa-quarantine. Si Maris Puyo sa report. Department of Health giawhag ang mga Pinoy Hajj pilgrims gikan sa Mecca, Saudi Arabia nga voluntaryong magpa-quarantine sa pag-abot nila sa Pilipinas. Si DOH Chief of Local Health Support Division Dr. Joshua Brillantes gi-issue ang panawagan sa por lo menos 3,000 ka mga pilgrims nga gikatakdang mobalik na sa nasod. Pipila kanila ang nagsugod na og sing-abot sa Zamboanga City. Gipasabot ni Brillantes nga usa kini ka lakang aron ma-monitor ang posibleng pagsulod sa Middle East Respiratory Coronavirus kon MERS-CoV sa Pilipinas. Di niadtong 2012 dunay usa ka OFW gikan sa Saudi Arabia ang nakumpirmar nga natakdan sa maong sakit. Ang quarantine moabot gikan sa napo ngadto sa 14 ka mga adlaw. Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.